Ngano usahay ang used to sundan og base form sa verb, usahay pod sundan og ing form sa verb. Tungod kay ang used to, pwede siya gamitan as modal verb, pwede po siya gamitan as adjective. Kung sundan siya og base form sa verb, isa na siya ka modal verb. Pero kung sundan na siya og ing form sa verb, isa na siya ka adjective. Now, kanus-ama na siya gamitin as adjective or modal verb. So, kung ang used to sundan og base form sa verb, isa na siya ka modal verb. Parihaani, kini mga modal verbs na sundan og base form sa verb. Inana po ang used to, sa siya ka modal verb, so sundan siya o base form sa verb. Now, tibaning, kung modal verb ang used to, wala siya sundan nga laing verb. Musunod ra dayon ni siya sa subject. Parihaan ang example. Ang used to work, used to live, o used to hate, wala magsunod sa laing verb. Nagsunod sila diretsyo after sa subject. O kung modal verb ang used to, ang gipasabot ani about sa una. Kung unsay na andan sa una, pero karon dili na. Or kung unsay tinuod sa una, apan karon dili na. Example, moingon tag, we used to watch movies. Kung gamit tag used to, sundan ang base form sa verb nga watch, o pasabot ani, itan-aw ning salida kada weekend sa una. Pero karon dili na. Kanipod nga example, tinuod sa una, pero karon dili na. We used to have a cat. So meaning, sa una na ang iring, karon wala na. Kung ang used to usa ka adjective, dili na siya diretsyo nga mosunod sa subject. Mosunod po ni siya og laing verb. Hindi tawag natin linking verb. Sa be verbs. Nga am, is, are, was, were, or get, or become. Parihaan nga mga example. Kuyog ang be verbs. Examples, kuyog ang get. Kung examples, kuyog ang become. Unlike sa used to nga modal verb nga about ra sa una, ang used to nga adjective, dili lang ni about sa una. Pwede niyo siya og pang present, pang past, o pang future. Kaya dili man siya ang verb, adjective ra man siya. So, ang mga examples, if nakita ninyo, ang mga be verbs na gigamit ko yung ang used to, pwede ma-past, pwede ma-present, pwede ma-future. Kung gamitin natin nga adjective ang used to, ang nasunod po daan nga words niya, nouns or pronouns. Pero nga nung naamay ing form sa verb. Kung kay ang ing form sa verb, pwede na siya mo-function as noun. Kaya gitawag nato og gerund. So, pwede ka mo ingon og, she is used to eating spicy food. Magamit na og eating after sa used to sa ka-gerund. Pwede po mo diretsyo na tao gamit sa noun nga food. May describe po og another adjective na spicy. Dili ta mo gamit ang gerund. Pwede po nga, kanyang spicy food, himuon na itong pronoun, gamitan natin it. Used to it. Ang used to, gamiton nga adjective kung ang ating ipasabot, anad na ang subject. Kung unsa man gani ang ipasabot na naanaran niya. Pwedeng anad na siya daan, pwedeng maanad pa, pwedeng naanad na, pwedeng nagsugod nagkaanad, kaya pwede man siya past, present, or future. Example, maingon ka og, she is used to the cold weather. Anad na siya og bugnaw nga panahon. Pwede po ka mo ingog, you will become used to waking up early. Yung maanad ra kag matag sayo. Siya naanad, pero maanad ra. Pwede po ka mo ingog, he is getting used to using my things without permission. Meaning, nagsugod na siyang panganad o panguha nga walay pananghid. Again, ang used to, pwede siyang modal verb, pwede po siyang adjective. Kung modal verb siya, iyang ipasabot, ani sa una, pero karon dili na. Pero kung adjective siya, iyang ipasabot, anad na. Or, maanad pa, or nagsugod nagkaanad. Depende kung past, future, or present ang ipasabot kung unsay na anaran. Or for more English grammar lessons, having sayang explanation, follow me.